magtinabangay ta. May lain magtinabangay, kita naman, tabang ta. Naluoy ko sa iha, kay mo pa'y paglingkod niya, grabe ang mga challenges nga iyang giatubang, no? So good sa linog, karon bagyo, baha. But knowing Governor Pam, kayang-kaya niya. Labi na ang mga Cebuano, dali na kayo magkaiusa. Dali ra niyang dalhon ang problema tungod kay ang mga tao na sa iyang likuran. Sa mga hagit nga giatubang sa Sugbo, si Senador Bato Dela Rosa dako ang pagsalik sa pakikumbati ni Governor Pam Barangay 4 sa paghatag og kalig-on sa pagbangon sa mga Sugboanon. Sa Barangay Cotcot sa Lilo-an, si Senador Bato Dela Rosa nanghatag og mga relief goods sa mga grabeng naapektohan sa Bagyong Tino. Gikalipay sa mga residente ang presensya ni Senador Bato Dela Rosa nga nagdala og hinabang sa mga Sugboanon. Balita may labot ang Sugbo, Rhea Manila, Sugbo News.